tanan na ron ha katong mga ga unsa pa ning mga internet gani nga kining mga social media gani kining mga Netflix no. Oo, aduna na ipataw na nga buhis karon. Wakanda matong balaod na unhan ta. Samtang sa atong balitang international na unong patay sa pagpamusil dito sa may Russia. Samtang bagong Cold War kuno tali sa US ug China ginabalakan karon sa UN. Kaya uguban pa ang mga taho unya sa atong pagbalik human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Oras sa Pilipinas alas 5:08 na sa buntag. Himsog kaayo ang papa ni Lorena Kunanan nga si Felipe taga Matutungan Santa Cruz Davao del Sur tungod kay nagamaintain siya sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ug kadunay pud daga panghaplas sa Yaki Liniment Oil. Kanang maintain niya sa blood niya ba? Kaang Yaki Oil ug Yaki Capsule na plus niya taga gabi bago siya matulog. Okay na kay kuya, bisag tiguwang na sa ilang gihapon. Yan ang Yaki Herbal Capsule ug Yaki Liniment Oil. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit ka na sa mga butika. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiyaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiyaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roger Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganaan po ako sa Kopiyaki. Gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko sir, yung pang-relaxing ng ano ko sa pagiramdam ko, gumagaan. Tapos gano'n naantok sa duty ko. Yan ang Kopiyaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiyaki, yummy! Nakatabang ang pagtumar sa Bilunga Gold Herbal Capsule ni Freda Dagatan, taga Davao City, kay ni-normalize ang iyang menstruation. Ang ginainom din ninyo, Bilunga Gold. Anong nagatumar mo ang Bilunga Gold, ma'am? Ako ikuan, mayoma. So far sa akong observation is kanang nag-regular na din ako ang menstruation. Mao ka na ang Bilunga Gold Herbal Capsule. Mapalit sa mga butika. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras lukob kapubudan, alas 5:10 na sa buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Sa mga tudling sa atong balitang international karong buntag, ah. Nagabahad guno karon ang bagong Cold War dali sa US o China kana ang gikabalakan karon ni United Nations Secretary General Antonio Guterres sa tinuig nga UN General Assembly. Sigo ni Guterres nga angay alikayan sa US o China ang paragbingkil imbis nga ayuso ng ilang relasyon. Lahi matod pa ang gikatagdang Cold War kuno galing mahinayon gini dali sa duha ka mga nasod nga pwedeng mas peligroso kuno kumpara sa Cold War nga nahitabo sa Amerika o Russia niadto nga milabay nga mga dekada. Unang gitataw sa UN official nga angay magtinabangay ang US ug China hilabi na sa issue sa climate change. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa laing bahin pagaluagan karon na sa US ang ilang coronavirus travel restrictions. Gikatakda nila nga tugtan ang pagsuod sa mga pasahirong nagikan sa United Kingdom, European Union o uban pang mga nasod. Pagabot matod pa sa buwan sa Nobyembre, ang mga bakunado na lamang ang mga biyahero gikan sa nasampit ng mga nasod ang tugtang makasuod dito sa US. Sigon sa White House nga angay matod pang ipailaom sa testing o contact tracing ang mga nasampit. Gikan na itong milabay nga tuig na gipatuman sa US ang pagpahugot sa pagsuod sa mga tao dito sa ilang nasod. Dugang pa sa White House, pinaagi kang White House COVID-19 Coordinator Jeff Zients nga ang bagong international air travel system nakabase usab nga na sa usa ka kondisyon sa usa ka tawo nga angay pang ipahanay nila karon ang kinatibuk ang proseso. Ipailaom matod pa o dili na matod pa ipailaom sa quarantine ang fully vaccinated nga individual nga musud didto sa Amerika. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Samtang muabot matod pa sa 3 tonelada nga heroin ang nakumpiskar sa Indian Anti-Smuggling Intelligence officials didto sa Gujarat Port. 2 katawo ang ilang naaresto og laing nga uban pa ang giimbestigahan sa drogang nakumpiska nga nagkandidat kuno ga abot sa $2.7 billion. Subay sa imbestigasyon na sa mga otoridad nga gikan sa Afghanistan ang nasambit nga droga.
Gidaklara ang nasambit nga kargamento isip talca stones. Sigon sa Directorate of Revenue Intelligence, nga nakadawat silang impormasyon nga papaabot ang nasambit nga kargamento gikan sa Bandar Abbas Port dito sa Iran. Nga unod kuno nini ang droga hinungdan nga dayon nila nga gipantigayon ang operasyon. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:13 ang atong oras, dugang tudling sa atong mga tao karong buntaga. Giawhag karon ha ni US President Joe Biden ang daghang mga nasod nga magkahiusa kana ang nanahimong unod sa iyang nanahimong dalumpati sa tinuoy nga ginpatigayon nga General Assembly sa UN nga ginpatigayon dito sa New York. Gipatigayon o giyal palugwa sa nasambit nga opisyal ang iyang panawagan bisan pa man sa tensyon nga gikatubang karon sa Amerika tungod sa withdrawal niining ilang mga US forces dito sa Afghanistan. Oga bingkil tali sa France tungod sa submarine deal niini ngadto sa Australia. Dugang pa niini nga wa ginasulong karon sa US ang bag-ong Cold War tali sa nasambit nga mga nasod. Apan na ilang gitataw nga adu iyang gitataw nga adunay dako nga promisa ang US alang sa tibuok kalibutan nga makabot ang kinatibuk ang kalinaw. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:14 ang atong oras, samtang walang tudling sa atong balitang international karong buntaga. Ana sa 40 ka mga sundalo ang giaresto dito sa nasod Sudan tungod sa plano kuno nini nga kudita. Giya plano matud bang i-take over sa nasambit nga mga tinunan ang usa ka building sa TV station og Military General Command tungod sa bahad sa kudita. Gipakatag na karon ang mga kasundaluhan sa kapital sa Sudan aron nga mapanalipdan ang ilang gobyerno. Gihatag ang pagtataw ni Sudanese Minister of Information and Media and Government Spokesperson na Hamza Blul nga balik normal na ang sitwasyon na dito sa ilang nasod human nga napungan ang plano kuno nga pagpangilog sa ilang gobyerno. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:15 na sa buntag. Oy, usa ka maayong buntag dahil sa Dumanda family o kay Ariel Eliseo. Gikan din na sa may Mati City sa may Davao Oriental o sa kay Cycline Nak Agat. Mayong buntag o usa ka mayong buntag kuno sa tanang taga CFCST din sa may Duruluman Arakan Cotabato nga si Katlia Agata Ansabor. Okay, mayong buntag ninyo ha. Daghang salamat sa mga taga Arakan North Cotabato. Alas 5:16 atong pagbalik mga balitang nasunod atong ihatag ninyo human lamang ini. Unsa magigining organic, organic foods o produktong organic, ang organic foods mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants, walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini, kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha og authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pabo, kanding, karnero, baboy. Niyasam sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pabo. Pwede sab kamupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawag sa 0921-630-637, 0930-9613-244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, naasa puro kauswagan, New Bohol, Kidapawan City. Han, naun sa naman yung panahon ron, uy? Dagan ang naggalisod tungod sa epektos pandemic. Apil pod kita. Han, ayaw pa stress. Kay musa mo taog galisod. Kaya ang stress ra ba, mao ka na ang makapahinay sa ato ang pangdepensa. Biao, gitimplahan tika og Okira Coffee. Uy, salamat han. Wala na tay mahimuhan. Kung dili, pabaskugo nato ang atong kaugalingon. Uban sa pagsalig, nga mahuman raning tanan. Kalami pa di ay ning Okira Coffee han. Makapabasko gidi ay. Korean Red Fanex Ginseng ang nagunang sagol sa Okira han. Dunay mangosteen, maong makabaskog. Dali na han. Baskog na ko. Kana ba?
Nagapangita ka ba og kabayo? Ano na kay kabayo? Pero wala kay tiggalam? Gusto ba ka makakakon mo sa kay og kabayo? Gusto ka bang bansayon ang imong kabayo? O bansay na ang imong kabayo? Pero adunay dili mayong kinaiya nga kinahanglan tarungon? Gusto ba nimong suwayan mag-trail ride sakay sa kabayo? Kung oo, ang imong tubag sa bisan-asa nga pangutana, tawagi o pag-text sa 0929-794-1513 o adto sa 3P Farm nga anaa sa New Bohol likod lamang sa Elay o Yaki Compound. Ang 3P Farm ay tumatanggap na ng enrollees para sa horse riding lesson. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, sa 19 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntaga sa mga tudling sa atong balitang nasudnon karong buntaga. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Unang tudling sa atong balitang nasudnon karong buntag. Aduna na ay... Adunay kalibog karon ang pag-aresto kang formerly director Lincoln Ong human na kinigikuha sa Office of the Sergeant at Arms dito sa ilang panimay. Gikuha si Ong samtang nagapadayon pa ang hearing kung asa siya nag-atubang isip resourcer person. Nasayra nga miabot ang arresting team samtang nagapangutana si Senate Minority Leader Franklin Drilon sa naasoy nga opisyal sa formally. Apan nagi tataw karon ni Senate Blue Ribbon Committee Chairman Senator Richard Gordon nga ipakontempta niya si Ong. O iya lang gipakontempta si Ong. Apan wala siya nagamando nga dalhon kining iyang lawas pisikal ngadto sa buhatan sa Senado. Hilabi na karong papahumana ang hearing kalambigit sa nasampit nga kumpanya. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa laing bahin, gibalot sa tensyon ang liok protesta dito sa Maynila o ingon man sa Quezon City kalambigit sa paghinumdom sa ika-49th anniversary sa deklarasyon sa martial law. Mia Ulbo matod pa ang bingkil tali sa mga pulis o militante nga grupo nga gigamitan sa water cannon sa Manila Fire Department ang mga rallyesta. Dito nga dapita sa may eskolta sa Manila. Kung asa nagpatigayon sa hamubong programa ang militanteng grupo, sigo ni KMU Secretary General Jerome Adonis, gusto lamang nilang magpatigayon sa lihok protesta aron ipadayaga ang ilang mga hangyo. Aligasyon usaba sa grupo ni Adonis nga wa sila gihimong karahasan didong dabita. Apan, pugsanon silang gitulak sa mga pulis. Padon ta ang grupo dito sa Liwasan Bonifacio. Apan, ibabagan sila sa mga otoridad. Naitabo ang tensyon sa Quezon City usab dihang gitanggal sa mga relyesta o gipangabugaw ang mga relyesta haduol dito sa may Welcome Rotunda. Sigon sa pamunuan sa QCPD, walay permit ang mga relyesta. Inungdan nga pipinakaminuto lamang silang gitugtan nga magtapok ka didong dapida. Unang gipalugwa sa Liwasan Bonifacio pagahimuon ang protesta sa militante nga grupo kung asa nagsugod gini alas 4 sa hapon hangtod alas 6 lamang sa gabi. Una nang giga na yun ni NCRPO Chief Major General Vicente Danao nga nasa 4,000 ka mga police personnel ang ilang gideploy aron mapaniguro ang seguridad hilabi na sa mga mulpatigayon o lihok protesta. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Alas 5.22 ang atong oras. Hoy, makakurat kini nga taho ha. Gikumpirma sa kampo ni Manila Mayor Isko Moreno ang iyang planong pagdagan isip pagka-presidente karong 2022. Matod sa Manila City Public Information Officer nga si Julius Leonen nga mamahimong katambayayong ni Moreno si Dr. Willie Ong isip iyang vice-presidente. Formal nga gianonsyo ang ilang kandidatura Setyembre 22. Gika na yun na usaba sa campaign manager nining si Lito Banayong nga gipili sa alkalde si Ong tungod nga nakatabang kining solusyonan ang mga problema usaba kalambigit sa COVID-19 na pandemic. Gipanaguro usab sa kampo sa alkalde nga padayon gihapon ang ilang trabaho dito sa Maynila.
bisan pa man nga una na niya nga gipadayaga ang iyang planong pagdagan karon pagka presidente. Kini nga si Ong nakatapos sa iyang medical degree dito sa De La Salle University o kanhing consultant sa Department of Health. Kaya nung lumang hingdagan pagka senador si Ong na itong 2019 election, apan pakyas kining madaog. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5.23 ang atong oras. Daghan ang managa, no? Oo. Isa pa yung managa. Una ganun nagdeklara si Panfilo Lacson. Oo. Karon si Isko Moreno. Katimbang timbang pa si Kuan, Lenny Robredo. Samtang ginasulong karon sa kamera ang dugang pondong igahin alang sa Department of Trade and Industry kon DTI o sa mga attached agencies sa niini alang sa fiscal year 2022 sa House Resolution Number 2228 nga giya duson ni Representative Wisa Gachalian, Stella Kimbo, John Ray Chanco, David Suarez. Unod nini nga mo binipisyo ang micro, small o medium enterprises sa kinadibukang 99.51% sa mga negosyo sa Pilipinas. Og nagpaluyo sa pagtrabaho niining abot sa 5.38 milyon ka mga Filipino. Gikan ayon sa nasambit nga mga kongresista nga apektado ang MSMEs sa nagapadayon karon nga COVID-19 na pandemic. Og gawas nini, gikinahanglan gayud nila ang tabang gikan sa gobyerno. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ara sa Pilipinas, alas 5.24 lang tunding sa atong balita nga nasunod karong buntaga. Ginasugdan na usab garon sa kamera dito sa plenary deliberations alang sa proposed 5.025 trillion national budget alang sa tuig 2022. Umanang duha ka semanang committee hearings sa gisugdan na sa kamera nganha sa plenary deliberations ang 2022 general appropriations bill alang sa musunod nga tuig. Gisugdan kini alas 2 sa hapon kagahapon adlaw una nang gikan ini House Committee on Appropriations Chairman Eric Yap nga target sa kamara nga paghumanon ang deliberasyon na bago mutungtong ang Setyembre 30 pag-aaprobahan na nila kini sa second og third reading bag-o pa magsara ang Kongreso alang sa ilang session na break. Sigon sa Department of Budget and Management kung DBM, ang nasambit nga ginadusong pondo alang sa musunod nga tuig mas taas king kini og 11.5% kumpara sa 4.5 trillion fiscal program karong tuig 2021. Katumbas gini sa 22.8% gross domestic product sa Pilipinas. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5.26 ang atong oras kadong langkob sa atong balitang nasudnon karong buntaga. Sa atong pagbalik, mga balitang probinsyal atong iyagyag kaninyo. Padayon sa pagpaminaw nga ni sa inyong turumanon ang Tinig ng Bayan sa Joy FM. Kidapawan. Anyong haseyo. Gusto mo bang mag-abroad sa bansang Korea para iwas ma-scam? Tumuhin ang tanggapang makakatulong sa iyo. Ang Flycor Korean Office, Flycor, Korean Office. Mahalaga ang government-to-government processes at POEA hired. Dito, tutulungan ka ng Flycor Korean Office. Bawat taon, libo-libong Pinoy worker ang kailangan ng Korea. 100,000 pesos pataas ang buwan ng sahod at maraming benepisyo pagkatapos ng kontrata gaya ng SSS, separation pay, return cost of insurance at departure guarantee insurance. Para maiahon ng pamilya sa kahirapan, lumapit sa Flycor Korean Office dahil nagpapahiram sila ng cash assistance matapos na ikaw ay pumirma ng kontrata maximum of 50,000 pesos with zero interest. O ano pa ang hinihintay mo? Tara na sa Flycor Korean Office na matatagpuan sa 3rd floor Central Marketing Building, Quezon Boulevard, Kidapawan City. Maririn silang makontakt sa cellphone number 0926-267-8178, 0970-071-8530 at hanapin si Ma'am Jim para matutunan ang mga legal na proseso. Lumapit sa Flycor Korean Office. Nagbibigay din ng libreng orientation. Oras sa Pilipinas, alas 5.27 na sa bundag. Tinig pang kalusugan. Tinig ng Bayan. Ang Yaki Herbal Capsule nga daghang sagol sa mga epektibo mga herbal plants dunay antiviral.
antibacterial o antioxidant properties. Ang ubo o sa kini ka pamaagi sa lawas, aron wag tangon niya ang mga makairita nga butang sa tutunlan. O di ba kanang mag-ubuta na amanay mo ubad? Ingon nila way bukog. Inig madawat sa utok ang cough impulse. Suguon niya ang tiyan o diaphragm nga magpagawas o kusog nga hangin aron mawala ang irritant. Dili lang sa allergies, ang pabalik-balik nga ubo mahimo usab kini nga sintomas sa sinusitis, asthma, bronchitis, TB, trangkaso, lung cancer o uban pa. Mas maayo nga magpakonsulta ka sa espesyalista. Aron masayran kung unsa ang hinungdan, hilabi na kung dunay sagol nga baga nga plema, unya yelo kaayo, iyo na ang kulay ni ini. Green o di ba ka yelo, taas nga hilanat o lisog sa pagginhawa. Mga higala, ang Yaki Herbal Capsule nga usa ka food supplement, mamahimo dayon nimo nga tumaron. Mas maayo ka ng empty pa ang imuhang stomach, kanang wala pa'y sulod. Aron na dali kini nga mo epekto nga mapagawas niya ang plema ug aron mo nindot ang imong pamati, maanindot ang imong pagginhawa. Mao ka na ang hinungdan nga permi na mo ginaingon nga mag-inom gayud kita og Yaki Herbal Capsule kay aron maprotektahan ang ato ang panglawas. Makaingon ta og hilanat lang na nga gamay, ubo-ubo ra na pero wala ta nakabalo. Dako kay na og hinungdan kay kung inyo ka na nga mapasagdan. Mao nga batasano na to ang pagtumar og Yaki Herbal Capsule makatulo sa usa ka adlaw. Ni anasad ta kami nagaimbita na pod kaninyo nga kung aduna kamo mga kasanatian, mga pangutana sa ato ang mga produkto. Palihog text sa 0928-6767-031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Alas 5:30 ang atong oras. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Feel real paradise. Fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort, Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away. Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden, City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, alas 5:31 na sa buntag. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Ay, sa mga tuling sa itong mga balidang probinsyal, karong buntaga atong unahon kining dapita sa may Maguindanao. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Unang tuling sa itong mga taho karong buntaga din ang dapita sa may Maguindanao. Ha? Patay ang riding and tandem suspects sa dihang nibalos sila. Nibalos sa kanila ang mga biktima dito sa may lalawigan sa Maguindanao. Wa pa mapunting ang pagka
o kining pagkataon ini mga suspect nga napatay. Sigon sa report sa kapulisan nga gidikitan sa riding tandem suspects ang usa ka SUV dito sa dato din na Sinsuat, Maguindanao o Gipusil gamit ang .45 nga pistola. Apan, pulos mga armado usab sa armas ang anaasakay sa sakinan. Hinungdan nga mibalos kini pagpabuto ngadto sa mga suspect. Patay on daspat ang usa sa mga suspect samtang ang usa dead on arrival dito sa bahay Tambalanan. Usa-usab ang gikataong naangol sa sakay sa SUV nga gida usab sa usa ka bahay Tambalanan dito sa Cotabato City. Sa karon nagapadayon ang imbestigasyon sa kapulisan sa pagpamuno ni Lieutenant Colonel Romel De La Vega nganha sa nasampit nga insidente. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Sa laing pahin dito sa may Caraga region, aminado karon ang Department of Health sa Caraga nga dili makasud o tungod sa pagsuda sa variant of concern ni taas ang iha pa sa mga nagpositibo sa namatay tungod sa COVID-19 dito sa ilang rehiyon. Suma kang Dr. Johara Apare, ang head sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit sa DOH Caraga, nga niadtong ilang gisuda ng vaccination campaign na 94% sa mga ana-ana. Sa 94% ang namatay tungod sa coronavirus disease 2019. Kadaghanan na niini mga senior citizens nga wa pa mabakunahan o gaana sa age bracket nga 61 hangtod 70. Samtang sa mga fully vaccinated usab, 4% lang kanila ang namatay. Din moabot sa 34 ka mga individual, samtang 2% usab ang niini ang nakadawat na og first dose o 21 ka mga individual. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Atong sayron garod ang mga panghitabo gikan sa may Pipalma dinhi sa probinsya sa Cotabato. Ana sa linya si June Villasoto. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. All right, maraming salamat at magandang umaga. Lalo pang pinapalakas ng lokal na pamahalaan sa bayan ng Libungan dito sa probinsya ng Cotabato ang kanilang Adopt a Child Program para sa lahat ng elementarya sa kanilang bayan. Isinusulong ni Libungan Mayor Francis Ares Hiu ang nasabing programa upang matutukan ang mga kabataan na nanggagaling sa mga mahihirap na pamilya na ipagpatuloy ang pag-aaral sa gitna ng kahirapan at mga hamon ng pandemya. Ninais ni Hiu na bilang alkalde ng bayan na mabigyan ng tulong ang mga kabataan sa pamamagitan ng pagpapaabot ng mga kagamitan sa eskwelahan at mailibre sila sa iba pang mga bayarin. Bagamat libre ang basic education dito sa bansang Pilipinas sa mga pampublikong eskwelahan, marami pa rin ang hindi magawang makapagbayad ng mga bayarin katulad ng miscellaneous at PTE fees na humahantong sa pagtigil sa pag-aaral ng ilang mga estudyante. Sa pamamagitan ng nasabing programa, mapapagaan aniya ang mga gastusin ng mga magulang sa kanilang mga anak at matiyak na makapagtapos ang mga ito sa pag-aaral kahit man lamang sa antas ng basic education. Sa ilalim ng supervisyon ng alkalde, nagsisimula ng tumutungo sa mga barangay ang isang grupo na nagsasagawa ng ebaluasyon sa kung sino ang kwalipikado sa nasabing programa batay sa rekomendasyon ng mga tagapamuno ng eskwelahan sa 20 mga barangay nito. Kahapon ay pinuntahan ng evaluation team na binuo ni Mayor Hiu ang Timway Anggong B. Kampong Integrated School sa Barangay Sinapangan at Kiluyaw Elementary School na karamihan ay napapabilang sa Indigenous Peoples Community. Samantala, doon naman sa bayan ng Piggawayan ay namahagi ang pamunuan ni Mayor Jean Dino Roquero ng mga libreng hygiene kits sa lahat ng mga preso sa Piggawayan District Jail. Ito ay kabahagi ng selebrasyon ng 121st Philippine Civil Service Anniversary na kung saan ay mayroon itong component na linggo ng malasakit na isa sa mga aktibidad ng nasabing selebrasyon. Nasa 120 mga hygiene kits para sa lahat ng mga nakakulong ang naipamigay na naglalaman ng alcohol, sabon, shampoo, face mask at toothpaste. Kasama ni Roquero, sina Municipal Administrator Engineer Isagani Mendoza, General Services Officer Engineer Milagros Casis, Human Resources Management Officer Debbie Florian Kapauan,
si Honorable Ben Maverick Marco at Jail Warden, Jail Inspector Ferdinand Suelan. Pinangasiwaan naman ng Human Resources Management Office at General Services Office ang pamamahagi ng nasabing hygiene kits na dito sa Pigkawayan District Jail para sa lahat ng mga nakakulong para sa First District ng probinsya ng Cotabato. Yan ang pinaka-latest muna dito sa Pipalma area para sa Tinig ng Bayan. Tinig numero 11, si June Villa Soto nagulat. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:38. Dagang salamat kaubang June Villa Soto, gikan sa may Pipalma, Dinis, probinsya sa Cotabato. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Samtang taho, gikan na didong dapita sa may South sa Cotabato. Tinig ng Kanayunan. Temporaryong gikan dado una. Alang sa pagparehistro ang Commission on Elections sa office dito sa Corona del City human nga nagtinakdanay sa coronavirus disease sa 2019 ng COVID-19. Ang ilang mga empleyado o gipailawom sa disinfection ang ilang buhatan. Kana ang gibudyag ni Attorney Jay Herada, ang Provincial COMELEC Supervisor sa South Cotabato. Gikanayon na sa nasambit nga opisyal nga temporaryo lamang ang pagpasarado sa nasambit nga buhatan samtang ginahulat ang clearance gikan sa City Health Office aron masiguro nga luwas gikan sa virus sa ang mga magparehistro. Sugod na kagahapon adlaw gipailawom usab sa hard lockdown ang pipila ka mga dapit diin ana sa 5 ka mga barangay sa Coronadal City ang karon. Ana usab sa taas nga kaso sa COVID-19. Kana ang subay sa kamanduan ni City Mayor Eliordo Ojeda nga maglungtad hangtod Oktubre 5, 2021 lakip sa mga barangay mao ang Zone 3, Barangay Carpenter Hill, Barangay Santa Cruz, Barangay Morales ug Barangay GPS. Sa karon halos 800 ang aktibong kaso sa COVID dito sa Coronadal City. Oga punuan na usab ang hospital didtong dapita. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Sa laing bahin dito sa may Davao Region. Tinig ng Kanayunan. Nakikalayo na ang DepEd Davao City nga sa lokal nga kagamhanan alang sa pilot face-to-face klase sa mga pampublikong eskwelahan. Gikabutyag ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte nga usa kini sa mga nahisgutan atol sa COVID-19 Task Force meeting kagahapong adlaw. Di na gilatag ang mga listahan sa tumaan nga pwedeng mapatigayunan sa face-to-face classes. Nahiusahan na matod pa nga ipailawom sa risk assessment ang 182 ka mga barangay sa Davao City. Di na ang ulahing tulo ka mga barangay subay sa ranking sa risk assessment ang piliyon alang sa pilot sa face-to-face sa classes. Apan na subay sa initial submission, nahiusahan nga usah katunghaan lang matag barangay ang pagapiliyon. Samtang nga giklaro usab ni Duterte Carpio nga nagpaabot na lang ang lokal nga kagamhanan sa guideline sa DOH kalabot sa vaccination rollout sa nagpanoigon 12 hangtod 17 anyos. Sigon sa alkalde, higayong aduna na ipagtugot ang DOH, gilayon nilang ilunsad ang registration alang sa mga batang pwede nang mabakunahan. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Alas 5:41 ang atong oras, samtang walang tudling sa atong balitang probinsyal karong buntaga. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Taho, gigan na sa may area sa Bukidnon. Tinig ng napatay sa tropa sa gobyerno ang anaasa 5 ka mga miyembro sa rebelling New People's Army kon NPA sa Sitio Cugon. Sitio Cugon-Cugon, Barangay Manalog, dito sa Malay Balay City, Bukidnon. Sa impormasyon gikan sa Force ID Philippine Army, pinaagi silang spokesperson nga si Major Francisco Garelio Jr. Nagpadagayon matod pa ang tropa sa 1st Special Forces Battalion og 8th IB Philippine Army sa Focus Military Operation. Kalambigit sa reliable information matod pa sigun sa mga sibilyan nga aduna matod pa nagakatag didtong dapita nga mga rebeldeng ilawom sa National Operations Command sa CPP NPA COMMID og Regional Operations Command Headquarters Forces Regional Centro de Gravidad Compact o Guerrilla Front 89 sa North Central Mindanao Regional Committee. Gibudyag ni Garelo nga human makasud ang tropa sa nasampit nga hideout na nasa 15
ka mga kalaban ang pugsanong nagpabuto og pipila ka mga minuto hinungdan nga lima kanila ang nabugtuan sa gininhawa na pugos sa matud pag atras sa mga rebelde diha og gibilin matud pa ang mga patayeng lawas sa ilang kaubanan uban ang 12 o 12 ka mga high powered firearms didto sa encounter site lakip pa sa mga nakumpiska ang unom ka AK-47 rifles, duha ka M16 rifles, tulo ka M6-53 rifles sa caliber .45 pistol o gaubang kagamitan nga pang gubat samtang way gikataho nga namatay o naangol sa tropa sa gobyerno. Kaya nung lumang ni Adtong magduha na kasimana ang milabay, anaa sa lima usab ka mga rebelde ang namatay, 14 ang naaresto o 16 ka mga pusil ang nabawi sa militar. Di ang ilang nakaengkwentro ang grupo sa NPA dito sa munisipyo sa San Fernando, Talakag o Valencia City sa probinsyas Bukidnon. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Ora sa Pilipinas, alas 5:43 na sa buntag. Katong langkob sa itong mga balitang probinsyal karong buntaga. Sa itong pagbalik, mga balitang lokal at ang ihatag ninyo human lamang ining pipila sa itong mga pahinumdom. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Nak, naun sa man ang bata? Ganiha ra man ang magsigighila. Giguto mungod ni ma, wala mungod ko'y gatas. Anak, di bagiing na nataka pag tumaraan ang oleferasi. Dugay na ko nag-inguni mo nga kanang oleferasi, daghan kaayo ang binipisyo ni ana. Kanang susama sa magpadaghan o gatas sa inahan na nagapadede. Maunang inguna ko ni mo, suwaye ang oleferasi. Salamat sa oleferasi. Malipayo na si baby. Mapalik sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar. Garlic Plus with sodium ascorbate. Estrella, Taganama, 50 anyos. Gabaligya kog prutas. Sa akong trabaho, usahay, ni kahapon, lamig gid kaayo i kaunon niya dayong higda sa kakapoy. Maunang nagka-diabetic ko. Kulbaan gani ko, sir, kay kining akong tiil, kini-kini o. Sa una, perting dugaya, gid ni maayo. Mauto nga, nagpa-check up ko sa health center. Sa akong sugar, og taas gid siya. Maunang kuyawan na ko, sir. Perting gid na akong ampo nga unta, manormal. Normal gid siya balik. Kaluoy baya sa Ginoo. Karon normal na gid siya. Minor lang gid ko, og tanon, soft drinks. Tapos kaning Garlic Plus, usa gid ni sa nakatabang sa ako. Dati, vitamin C o katong akong ginatumal. Karon kay tipid-tipid sab ta, nakita na ko ning Garlic Plus nga naanay vitamin C. Ug kutob karon, mao na gyud ni ang akong ginatumal ug kaluoy sa Ginoo, normal na sugar sa akong lawas. Salamat lang pugo sa Ginoo, Sir Baug, sa Garlic Plus. Garlic Plus with sodium ascorbate. Kalusugan ay ligtas sa Garlic Plus. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishbowl, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kidapawan City, beside Avon. Mas ganado sa produktong sigurado MMV's Premium Muabags pag-asenso Ang inyong mga baboy, manok o bibe Baka o kapayo, kanunay bakana O MMV's Premium Aron paspas ang patako, maayo ang resulta MMV's Premium Maayong magpatubo. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7.
Joy FM. Oras sa Pilipinas, alas 5:47 na sa buntaga sa mga laray sa atong mga lokal nga taho karong nga buntaga. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Kagahapon nga adlaw no, bugto ang kinabuhi sa usa ka empleyado sa Human Resource Office sa Provincial Capital o dinha sa may Cotabato Provincial Government. Human nga gilutang sa wapa mailing riding in tandem, partikular dito nga dapita sa may Barangay Usyas sa munisipyo sa Kabakan, alas 7:20 sa buntag kagabang adlaw. Ang biktima mao si Musib Asik, anaa sa hingkod ang panuigon, adunay asawa residente sa Matalam Street poblasyon dito sa nasambit nga munisipyo. Sa inisyal nga taho gikan sa kapulisan, samtang ginabaybay ni Asik ang National Highway sakay sa usa ka ambulansya paingon na sa iyang trabaho dihang giya pusil gini sa wa mailing riding and tandem nga mga suspect og napagan kini nga maong biktima. Paspas nga miipsot kining wa mailing mga suspect ngadto sa wa matinong direksyon, gidagan pa sa bahay tambalanan kining biktima, partikular dinhi sa Kinapawan City, apan nawa na kini mabding nga buhi o gideklara kining dead on arrival. Sa karon nagapadayon ang pagkigsusi sa kapulisan na dito sa Kabakan kalambigit sa motibo o gaingon man pagkatawos mga suspect nga mihimo sa nasampit nga krimen. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:48 na sa buntag, samtang sa laing bayan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Nagsugod na kagahapong adlaw ang subling pagbuhi nining libreng sakay. Pinaagi nining bus unit sa gikan sa Mindanao Star. 12 ka mga bus ang mulata sa gikan na dinhing dapita sa Kinapawan City paingon na dito sa may Cotabato City. Aduna usay rota gini gikan na Kinapawan City paingon dinha sa may Kabakan. Aduna ya rota usaba gikan na Kinapawan paingon sa may Provincial Capital o Kinapawan paingon dito nga dapita sa munisipyo sa Makilala. Ang contract of service sa nasambit nga pag-servisyo sa libreng sakay alang sa mga frontliners kini ha, alang sa mga healthcare workers, mga frontliners o authorized persons outside the residence o kini nga APUR, no? Kontrata kini ilawom sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o gaingon man management sa Mindanao Star Bus Company. Ang nasampit nga serbisyo mulungtad matud pa sa anaa sa 40 hangtod 50 ka adlaw dinhi sa probinsya sa Cotabato. Samtang dakong tabang matud pa kini ngana usaba sa mga frontliners ingon man mga APUR ngana sa lain-laing mga munisipyo nga mas mapadali ang ilang pag-adto sa mga buhatan o ingon man luwas nga pagpamauli gikan na sa ilang ginatrabahuan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:50 ang atong oras, samtang dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Kagahapong adlaw adunay vehicular accident usaba dinhing dapita sa may Barangay Paco sa Kinapawan City, alas 6:30 sa buntag. Ang biktima sa taho nga itong nakuha sa kapulisan, ang biktima mao si Rodante Numong Dakipil, 35 anyos, Minyog Mulupyo, sa Barangay Binuligan, Kinapawan City. O ang wing van, kato mao ay driver sa motorsiklo ha, samtang ang wing van driver giilang si Zosimo Lariza, 44 anyos, Mulupyo, sa Barangay Kisante dina sa may munisipyo sa Makilala. Suma sa impormasyon na parehong gabaybay ang duha ka mga driver sa Kinapawan to Cotabato Road dihang pag-abot dinhi sa may Barangay Paco. Kalita matod pa ni Bangga kining wing van ngadto sa maong motorsiklo hinungdan nga nakaangkon og samad. O gaingon man naangol kining biktima no sa kasamtangan anaa sa luwas nga kahimtang ang driver sa motorsiklo, samtang anaa usab sa kustodiya sa kapulisan ang nalambigit nga mga sakyanan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:52 na sa buntaga, samtang dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga.
Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oy, aprobado na sa provincial government, pinaagi sa local school board din sa probinsya sa Cotabato ang abot sa 41.6 million peso nga proyekto ilawom sa special education sa fund dinhi sa Cotabato. Mga proyektong gipakatag nga na sa lain-laing dapit o mga munisipyo dinhi sa probinsya sa North sa Cotabato. Kana ang nanahimong resulta sa panagtigom nga ginpatigayo na kagahapong adlaw sa mga miyembro sa local school board dinhi sa probinsya. Gitambungan kini pinaagi sa online meeting. Di na anaah dito, syempre ang school sa Division Superintendent sa Cotabato, si Isagani de la Cruz, SPX official member nga si Sara Joy Semblante, Provincial Budget Officer nga si Boyet Kabilen, o si Attorney Boyet Kabilen, Provincial Treasurer sa Provincial Treasurer Officer nga si Manolito Filipinas, o gaingon man si Virgilio Ungab o gaingon man ang mga representante gikan sa non-teaching organizations nga mao si Abdul Rahman Andi, ang presidente usaba sa Teachers Association nga si Romulo Tapgos o PTSA Federation President o Provincial Accountant Marilyn Balagot. Alas 5:53 ang atong oras. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Samtang dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga, dugang sa atong mga impormasyon nga angay ikahatag kaninyo. Ha? Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Kasamtangan o kagahapong adlaw nagpulong alang sa ratifikasyon sa Obo Manovo Local Policy Guidelines ang provincial government uban usab ang mga representante gikan sa National Commission on the Indigenous Peoples kon NCIP, pinaagi usab kang Provincial Director Erica Raz, Attorney Ivy Bayawan Paz og IP Affairs sa focal person si Bailea Aurena Labrador. Dito gisgutan ang unod nining technical unod nining mamahimong local pass policy guidelines sa pinaagi usab nining mga tinun-an nilawom sa technical working group aron sab nga mapaspasan ang paghikutar sa nalambigit nga ginadusong balaod noon o kining pulisiya aron nga matino ug maklaro ang mga proseso nga ipatigayon nganha sa mga transaksyon nga adunay kalambigitan sa atong mga kaigsuunang tribo. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ora sa Pilipinas alas 5:55 na sa buntag. Samtang dugang sa atong mga taho karong buntaga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Nagapadayon karon ang panawagan intawon sa local government unit dinhi sa dakbayan sa Kidapawan nganha sa matag individual nga gikinahanglang mamahimong responsable nganha sa pagpartisipar sa kampanya aron mabatukan ang COVID-19. Kining maong pamahayag gipaluga o man usab nga migula nga daghan gihapong mga individual ang padayong nagalapas sa mga minimum health protocol sa partikular na lamang ang panagtapok nga dugay ng gikampanya sa lokal nga panggamhanan nga likayan tungod usab sa nga kini ang gitudlo nga hinungdan sa pagasutoy sa COVID-19 na dinhi nga dapita samtang subay sa taho og data gikan sa City Epidemiology Surveillance Unit kon seso dinhi sa dakbayan sa Kidapawan ubay-ubay na nga mga individual as of September 16 kini nga last nilang na submit nga re ana-ana sa 22,211 ang fully vaccinated na nga mga individual ana kini sa 45.47% sa kinatibuk-ang target nga 48,847 samtang kini nga maong mga individual kini nga 22,000 ha gikalambigitan kini sa atong mga A1 katong anabito sa priority list nga A1 katong mga health workers nga anaa sa 3,878 sila kabuok ang priority A2 o kini nga mga senior citizens anaa sa 7,194
Oga lakip na nini ang A3 o kining persons with comorbidities ang nakakompleto na nini anaa sa 11,139 ka mga individual. Gikan na yun usaba sa Seso nga padayon ang ilang paghatag sa hustong impormasyon nga naa sa kabarangayan og nakita karon ang positibo usab nga reaksyon gikan sa katawhan tungod sa taas nga mga individual o taas nga ihap sa mga individual nga gusto nang mabakunahan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:57 na sa buntag karon ato nang siren ang mamahimong dagan sa panahon kagapon perteng kusugas uwan. Tinig ng og hangin ana sa linya ang atong kauban gikan pag-asa DOST. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Ana sa linya si kaubang Alvin Bautista. Tinig ng bayan. Weather update. Weather update. Magandang umaga po at isang matiwasay na araw ng Miyerkules sa ating tagapakinig. Narito ang kalagayan ng panahon sa loob ng 24 oras. Kaninang alas 3 ng madaling araw, ang binabantayan po nating LPA o low pressure area base sa lahat ng available na data ay sa ngayon po ay nasa 205 silangan, Hilaga, silangan ng Pag-asa Island, Palawan. Ang LPA na ito ay nakapaloob sa isang weather system natin na intertropical convergence zone, apektado ang Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Napagtaya po natin dito sa lungsod ng Cotabato, Kinapawan at mga karatig bayan ito ay makakaranas po ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan. Hanggang asahan pa rin po natin ang mga pulupulong mga pag-ulan, pagtulog at pagkidlat. Dulot po yan ng ITCZ at mga localized thunderstorms. Ang hangin ay magiging mahina hanggang katamtaman mula Timog Silangan hanggang Silangan na may banayad hanggang sa katamtamang paghalo ng karagatan. Ang agwat ng temperatura ay nasa 24 hanggang 35 antas sentigrado. Ang araw ay sumikat sa ganap na alas 5:32 ng umaga at aasahang lulubog mamayang alas 5:39 ng hapon. Mula po dito sa DOST Pag-asa Awang Airport, ito po si Alvin Bautista. Tinig ng Bayan. Weather update. Weather update. Alas sa Pilipinas, alas 5:59. Dagang salamat, Alvin Bautista, gikan sa Pag-asa DOST. Pero tingko suga sa uwan kagahapong adlaw. Tinig ng inungdan nga adunay halos sa kaoras nga blackout, no? Ang area of coverage sa Cotabato Electric Cooperative human nga matumbahan o gakahoy kining linya sa 69 na KV line morning highway sa kuryente o main line sa Cotelco nga napaga na sa kahoy tungod sa makusog nga buhos sa ubugso sa hangin o pag-uwan kagahapong adlaw dinhing dapita sa particular sa dakbayan sa Kinabahan o kagahapong adlaw ang nasampit nga fault ang nakita ditong dapita sa may area sa barangay New Haniway sa may Mlang North sa Cotabato. So ginapangayo sa Cotelco management ang pagsabot usab tungod nga kining mga maong panghitabo dili kini makontrola. Alas 5:59 o sa kamayong buntag na ikang Lina Kasipong din na sa may Riyadh, Saudi Arabia o kang Bente Perez din na sa may Unaiza, Saudi Arabia o sa kamayong buntag ganinyo din ang dapita. Kumusta kaning lugar ni Bugnaw po siguro dito no? Kang Apana Ariel, mayong buntag o kay Jenny Boy Digaynon o kay Gina Limbaga Monte Calvo. O sa kamayong buntag, din salamat sa iyong pagpamina o kay ano? Kay Apana Juana Ariel. Mayong buntag ha. Dang salamat Annabel Code ay. Mayong buntag. Dang salamat sa inyong pag-uban nga ni sa inyong trumanon. Musunod na si kaubang Loya Rosario atong partner nga rin. Si kaubang Grace. Kini si Tinig 43 John Andrew Tabugok. Manamilit kaninyo magaingon. Higala ang nagpakabanang katawhan mo ay mataog dalunggan sa marambuon nga kadilingban. Mayong buntag ka natong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Ang vitamin A, E at C, importante para maging masigla at maputi ang balat at makinis ang kutis. Kaya para sa puting pantay at puting alaga, Hermosa Kojic Whitening Soap ang isabon sa pagligo at paghilamos. Ang Hermosa Kojic Whitening Soap ay may kakayahang tanggalin ang skin pigmentation.